ang ebanghelyo nga gisuwat ni San Juan, daghan-daghan sa siyag mga detalye nga wa sa dito sa ubang ebanghelyo ni San Marcos o sa kang uban pa. Pero ang pinaka-common nga mabati nato nga si Jesus gitugyan sa mga pari o sa mga pangulo sa mga Hudiyo sa paghukom nga nga pahamtangan siyag kamatayon. Ang mga pari maoy hinungdan nganong gipatay si Jesus. Karon sa inyong paminaw, kinsa may mupatay ni Jesus? Pari gyapon? Unsa man? Mga tao na. Wa na milabot ha. Kamo na mupatay ni Jesus. Nganong ang pangulong pari og ang mga pari og ang mga magtutudlo sa balaod, si Pilato, sila si Herodes, nganong sila may nihukom aron patyon si Jesus? Unsa may rason? Tungod kay wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Ang usas mga nakita nato dinhi ang ilang garbo, kasina, tungod kay si Jesus misikat nagmaayo, unya ang tudlo pagid ni Jesus, ang gipanudlo ni Jesus, usahay maigo sila kay naaman sila yung mga sala nga kanunay badlongon ni Jesus. Ang sala sa garbo, ang sala sa kasina, maogyoy mipatay ni Jesus. Muna karong panahon na ang tubag atong niingon ko kinsay mo patay ni Jesus, mao ang mga taong naay garbo, mga masinahon, mga hakob sa gahom o bahandi, mga bisyoso sama ni Judas na attach kayo aning kwarta. Ana, sige lingiay mong tupad ing na kay garbo diha, na pagarbuhon ka, na di ka masinahon kay og naagay taning garbo, kasina ug uban pang mga sala, patyo nato si Jesus. Pero unsa man say gipangayo ni Jesus sa iyang pagpakamatay, nga unta ang makasasala madutlan sa iyang buhat sa kaluoy sa pagpasakit o pagpakamatay, unya mobiya tas atong sala. Kanabang ato ng desisyonan nga biyaan ang atong sala. Kinsa ninyo dinhi ang mobiya na sa inyong sala? Taas ang kamot. Unsam day mong uban? Sige mo anang sa. Kalain yung batasan. Sure mo? Nga 20 ra kabuok ang mo desisyon karon? Tanawa ha? Kani indicator gani. Nanimba pagani ta dinhi, wa ra ta sa 1/20 nga porsyon sa tibuok natong parokyano das mga bata dinhi sa atong parokya. Inaaman tas mga 25 to 30,000. Nya pila ra ning nanambong? 1/10. 1/10 di ay no? Sa nang 1/10, 10%. Mao ba na siya? 10% ba nang 1/10? Lagi 10%. Ana. So kani wa man ni kaabot og mga 2,000
O man gani kaabot kanig 1.5 tingali. Unya, tawgon taginig mga buutan. Kani bang niya din mo ni kinabuutanan katong wa manambong ron din may pagkabuangon gito. Nya karon o kining mga buutanon dili mo desisyon karon nga mobiya sa sala, samot na to sila. Samot na giturong tuas tarian, tuas buwangan, tuas mga beach resorts na nagtupis-tupis dito. Nya nagkuyog-kuyog, paris-paris, mga babay o lalaki, mga manag-uyab. Nya karong gabi mingon dayon ilubong nato si Jesus. Naarid dito ato kay mga beach, mga Boracay, mga Santa Fe, mga ato aron dito. Oh, diha pa mga ito'y naisyo sa una nga nagkagubot dito sa bantayan kay naay mag-unsa to bikini open. Oh, di ba nagkagubot to? Nya dito say pare nga na-involve ako ra ba tong classmates una pare Santa Fe kay iyang gibabagan ang music o sa to musical festival ana ba to wa ko kasabot ato nga Bernie Santo. So kana mopatay ta ni Jesus. Akong usbon pahunaton ta mo ha, last na lang gini na akong pangutana, wa na ko'y labot sa inyong kinabuhi. Kinsa ninyo dinhi sugod karon mubiya na gyud sa mga sala tas kamot. Salamat in taon kay ni sobra nas katunga, no? Kamo dias gawas ako ra ba mong gipasiplatan wa gini pataas kamot ninyo. Ani pataas dai daghan pulos man din nagpataas, hanap-hanap naman ko ni akong mata. Ambot ang choir ni pataas ba tong choir wa ko kapasiplat da. Ni pataas sa dewe. Sige. Karon, unsa maning sala? Ang sala, generic gina, mopatay o kinabuhi. Di na mo ila o unsang klasihas kinabuhi. Balaan ba ng kinabuhia o dili? Patyon gina sa sala. Mao na si Jesus, balaan kayo, patay gyud. Ang katusang duha katulisan, mga buangon, patay lang gyapon. Ang sala mo ni patay ato? Silang tulo ba? Ang sala mo ni patay. Nya unsa man pagpatay sa sala sa kinabuhi. Dunay pipila ka mga aspeto ang kinabuhi. Una, pamamatay. Una, gubon sa sala ang relasyon, relationship. Pangutanay mong tupad na wap ang mamatay inyong relasyon. Kamong mga asawa nga niya dinhi, kinsa ninyo nga sweet pa kay relationship sa inyong mga bana. Ta sa kamot. Awa na, patay na. Patay na. Kinsa dinhi mga banahabi nga magsigi pagyud og text og I love you sa asawa niya, magsige pag yung hug o kiss kada gyud adlaw. Ta sa kamot. Perting pataya. Kana sugod nagkapatay relationship. Kinsa dinhing mga ginikanana nga di gyud mga saba sa mga anak. Ta sa kamot. Patay na sang relationship. Jutay na lang, buhi-buhi. Kinsang mga anak ka dinhi nga magsigig yung tahod, di yun magtinapulan, musunod yun sa sugo sa mga ginikanan, ta sa kamot. Nasa daghan sa kayong patay. Tungod na sa sala, katapulan, kalagot, kahiubos, anang kusog mo judge, pagkayaw-yawan, pagka-demanding, patay dahil ng relationship. Kinsa ninyo din hibe nga hangtod karon excited pag yun mo nga mopalit og slot inig-announce nako. Ta sa kamot. Patay sa relations pare, patay atos parishioners. Nya inighuman na inig kapatay na sa relationship.
Patyon dayon sa sala ang atong kalipay o kalinaw. Kanang kalipay o kalinaw, patyon gina sa sala. Ang taong nakasala, dili na malipayon, dili na sad malinawon. Nya ang iya sang mahatag ngadto sa iyang isikatao, dili na sad kalipay, dili na sad kalinaw. Kana lang kadawo. Kanang kadawo ba? Imong igsuon, nagkinahanglan, nya manghangyo nimo, imong balibaran, na, din agi na malinawon. Di ba? Imo pag yung ikiha, kay wa kabayad sa utang, nya imo nang igsuon, patay ka niya. Inikada ninyo kita, wa nagyoy kalipay, kusmod kay mong mga naong, bisag magbilar pa mo sa inyong ginikanan nga namatay, kusmod gyapon mong naong magbilar, mas kusmod pa mo sa patay. Dryness ba? Uga. Patay na. So, mo na ikaduhang patyon sa kanini ang sala. Kung sa to'y una, relasyon. Sunod, kalinaw o kalipay. Maigo gani kaning mga butanga, mamatay na gainis imong kinabuhi ang relasyon. Mamatay sa dang imong kalinaw o kalipay, ang sunod patyon sa sala, mao na gyud ang imong kinabuhi, ang imong ginhawa. Mao na ang uban maghikog, ang uban mo ambaks building, maghigot og pisi, magpusil, maglaslas, mag-overdose sa tambal, o kaha mag-wild, mangrakrak anang na ang mga taong nagkapundok. Kulag na rin mo kalit og suod din ibrakrakan ta dinhing tanan. Kay manabla ba, unya igumanyag patay na tong tanan, iya dayong pusilon iyang o. Posible ba na? Hitabo ba dito? Las Vegas, dito Texas, din patong dapita, nga dihay nag-worship nga mga tao, nga mga di nun to Katoliko, gisud nga to sa ilang worship area, girakrakan dito, dito sa nag-concert, Las Vegas man siguro to, girakrakan sa niya dito sa Babaws Hotel, ang gasigig kanta-kantag sayaw-sayaw, rakrakan sa iyang mini machine gun. So daghana sa datong patay. Ana. Nganuan, ang kinabuhi wa nay kahulugan basta mawagtang na ng imong kalipay, kalinaw o relasyon. Mao bitaw nang gidili gina natong sala, labi na ng sala nga lami kayo, kanang lost, kamong mga dalaga o ulitaw, bisan kamong mga minyo, ay gyud mo pailad ana. Hasta sad ming mga pari. Oh, patay yung kolekta na mo ana. Lami magina, gakos-gakos, halog-halog, ana, kuot-kuot. Exciting man kaya kuno na, wa man ko kasuway ana sa. Nakasuway ba ko ato nalimot man ko. Ay gin mo paila na nga naman inigresulta ng salaa, daghan na kayong naghikog tungod anang salaa, daghan kayo ang naghilak sa tago tungod anang salaa. No, way gila dato og pobre kana lang magpakumpisal mi, dili pagani makasulti, nagtibi ng baba. Unsa mang salaa kasagaran, kana yung salaa. Naagoy usahay, 60, 70 na katuig ang milabay, kay 80 na kapin ang edad, 90 na kapin ang edad, guilty lang gyapon, kay pagka 15 anyos, nakakomit og abortion tungod kay nabuntisan sa uyab. Oh, gipatay niya ang bata niya tungod kay mauwaw siyang masakpan niya, hangtod na lang nga hilugana na, tiwasono na kay 92 na edad, maura gyapon nay naguna niyang guilt, ang paghilak nga gipatay niya ang iyang anak sod siyang tiyan nya. Karon ra ba kuno niabot nag 73 million ang induced abortion sa tibuok kalibutan matag tuig.
mag-average nag 73 million. Daghan na kayrong mga ginikanan, mga inahan, nga wa na mahiluna ang ilang kasing-kasing, kay mga kriminal na sila sa ilang mga anak. 73 million kada tuig ang mga inahan nga kriminal. Sige, katapusang lingi sa imong tupad, yung na gusto kang makriminal, ayun na, gusto kang mupatay sa imong anak, oy, daghan sa kay nato dinhi, og dili man kriminal sa aktual nga anak, imong gipatay ang similya nga mahimong anak, pinaagi anang mga pills, siging inom anang pills, kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagbutang anang kondom, kanang imong pagbutang anang ayudi, imong gipatay ang similya para mahimong anak. Niyag makalahos gyud, kay may sang mo ikos-ikos, mo ikis-ikis, makalahos gyud, adi ay final ay abortion, kumot. Ingon ana, kangilad ang sala sa kalibutan. Nya ang sunod nga patyon sa sala, mauna ang atong gipuy-an nga kalibutan. Tungod sa sala, ang kalibutan karon gusbat na. Ang ozone layer, matud pas mga scientists, guba na, dunot na. Ang atong mga underground water, contaminated na, dinagi na maulian. It takes a lot of centuries na sad siguro, nga wa nagyoy ihog na tong hugaw, una malimpyog balik kanang atong mga underground water. Pero kinsa may maka-expect nga wala na imuhog nadto og kagaw, wa na gyud. Guba ng atong underground water. Ang ato sa mga kalasangan, labi na din sa Pilipinas, guba na sad. Ang atong mga bukid, guba na. Ang atong mga baybayon, guba na. Di ba? Ang sunod ani, inyong mga naong gani karon gisugdan nagguba. Oh, inyong mga kilay gipangkiskis na. Inyong mga buhok gipangkulura na nang wa nagayog mga kolor. Mga naong nga natural na nga puti na mura nag mga masakiton. Ana. Daghan na kayong gipangguba. Nga igsoon, dili pasad hopeless ang tanan. Mao na mo venerate sa cross, atong hagkan ang cross aron makamaotang mo pasan sa cross. Dili ni madag scientific healing, kung dili divine healing. Kung kitang tanan maghinulsol, dali ra sang ingnos Ginoo malimpyo ang tanang tubig. Dali ra sang ingnos Ginoo maayo ang ozone layer. Dali ra sang ingnon sa Ginoo maayo ang atong mga kadagatan, kana kung maghinulsol ta. Sige, lingiag pakapin ang imong tupad. Ing na ayaw na pagpaugma, karon na paghinulsol na. Ing na karon na ta maghinulsol. Ing na ba?